Kinsa may binlan ako ni Musia. Uy nga, bawal man ang bata sa opisina. Tara, testingan na to si Tita Grace ni mo. Ibilin ta ka sa iya ha. Oh, laaya, uy. Manarbaho na lang siguro ka ano para di ko layo ni Rizbalay. Grace? Wakay trabaho? Wala, ngano di ay. Pabantayan na po ninyo yung bata sa ko. Grace, mamalihog unta ko ba? Namang ko'y lakon sa opisina? Wala may problema. Mantuloy ka. Kuan ba? Mamalihog unta ko ba? Bawal magud ang bata dito? Daan palagi ko. Lagot ko ang babantayon ko ba? Huwag ita ng binyo para di ta kabantay. Takot yan. Okay ra? Okay na sa imo ha? Ay, di man gud ko kabalo mo gunit og bata. Basig matiad ba? Mahadlok ko. Ay, Grace, dako naman eh. Imo ra man ning sunod-sunuron kung asa siya madto. Ay, salain lang sa pabantay be. Kaya di man gugugnahang bata. Wala mong ko'y laing kabilinan. Ikaw na lang gud. Ay, salain lang lagi dili lang ko. Dali ra kay ko. 30 minutes, na anak ko. Magunsa ka dito. Naman dili pwede dalo ng bata. Release man gud namo ron. Ambot nga nung bawal ang bata sa opisina. Release on siya. Ay, kuan ba kanang naimpas naman gud ako kung utang. Huma nag-release na po kong bag-o. 20,000 ra gud. Dalaan na lang na imong bata, oy. Sayang ano. 15,000 ra unta ko ato. Imuha untang 5,000. Ay, wala problema. Nakalanan kay maulanan ka. Tara day. Tara na. Tara, let's go. Nawara, ug way kwarta, di mo bantay.